Mga Centurions, maayong adlaw. Welcome sa atong Rank Showdown Inspection and Distribution of 13th month para sa 2023. Nahuman na ang inyong tagsa-tagsa ka-inspection ug sa dili pa ka mumuadto para mukuha sa inyong 13th month, palihog paminaw sa mga pipila ka mga reminders ug information gikan sa atong training, admin, operations ug finance departments. Kung naa ka mo'y mga pangutana kabahin sa mga impormasyon nga inyong makita karon, palihog ug duol sa atong mga operations officers. Daghang salamat. Maayong adlaw, mao kini ang bag-ong pahibalo gikan sa Centurion Training Academy. Ang RA 5487 na usab na ngadto sa RA 11917 o mas giila nga Private Security Service Act. Usa sa dako nga kausaban mao ang pag-epekto sa 5 years validity sa inyong lisensya or LASP. Itong mga guards nga mo-renew sa ilang lisensya ug kinahanglan ng mag-training para sa enhancement o refresher course, ang mga sumusunod nga mga requirements ang kinahanglan kuhaon o isubmit daan sa wala pa magsugod ang training. Una, ang PNP Social Form 1 naara diri makuha sa atong training center o kinahanglan ninyo i-fill up sa inyong tanang impormasyon. Ikaduha, ang neuropsycho exam form nga na makuha sa ninyo sa kay Mr. Victor Bulan atong bucket guard, kinahanglan sa ninyo ansiran o isubmit kuyog sa uban ninyong mga clearances. Kami ra diri sa training ang usubmit niini sa BSB Drug Testing Center, so ang bayad nga 450 pesos ibili lang sa ninyo aron among mabayad kuyog sa pag-submit sa form. Ikatulo, ang National Police Clearance pwede na ninyo makuha sa bisan asa nga police station sa inyong syudad o probinsya basta mag-online sa mudaan o maghimo og account sa www.pnpclearance.ph. Kung man maka-fill up sa ilang site, pwede na ninyo bayaran pinaagi sa GCash sa Palawan, padala og sa 7-Eleven. Siguradoa nga madala ninyo ang resibo og ID usa mo adto sa police station. Ikaapat, ang drug test pwede rabisan asa nga testing center basta accredited sila sa DOH. Ikalima, high school or college diploma or old license. Kung dili na clear copy ang inyong old license, mapugos kami og pangayo sa inyong diploma. Mudawat kami og photocopy sa diploma basta maka-certified true copy kinigikan sa eskwelahan. Ikaunom, medical certificate nga ang importante nakalagda dito nga fit to work. Ikapito, birth certificate kananggikan sa PSE dili sa NSO. Palihog sa kuha sa brown envelope nga naanay tabings sa training center. Mao kini inyong gamiton sa pag-submit sa inyong mga clearances. Importante nga mainumdum, kinahanglan nga i-submit ninyo kaning tanang requirements mga 2 to 3 months sa dili pa ma-expire ang inyong lisensya kay dili pwede mag-training if dili makumpleto ang tanang clearance. 60 rasad kay estudyante ang dawaton sa kada klase. Ang tanang mga kumpleto nga requirements mayo una bayaran sa SBR o isubmit sa RCCO para paghulat sa isyuhan sa plastic license. Ang training center ra gihapon ang mukuhaan ang inyong plastic lisensya gikan sa RCCO o ang mo-release sa inyo. Ug dugang kasayuran, nahibalo naman kita nga 5 years na ang validity sa atong lisensya. Mao kini ang guide sa pag-renew niini kung 5 years na ang validity sa imong lisensya. Inig tulo ka tuig sa imong lisensya, dapat mo training naka sa kurso nga in service enhancement. O sa 3 months before ma-expire imong lisensya, dapat mukuha naka sa kurso nga refresher training course. Hinumdumi nga dili na magdungan ang duha ka kurso kung 5 years na ang validity sa imong lisensya. Example, LSP validity August 1, 2023 to August 1, 2028. After August 1, 2026, magkuha na ka sa Enhancement Security Training Course. Before ang May 1, 2028, magkuha na sa Refresher Training Course para dili maabtan sa expiry sa LSP. Pahibalo, dili ka maka-uptake o Refresher Course kung wala pa ka makaagi sa In-Service Enhancement Training Course. Ang training center dili na pwede mo issue og certification, kunya dili na sad pwede makabalik og duty bisan pa og nahuman na mo og training. Mao nga kinahanglan mo advance gyud ta og training aron dili ta maabtan sa expiration sa atong lisensya. Kay usahay ang training center maoy basulon sa mga na-updated nga mga guards kay mo submit sila sa ilang mga requirements doon na kayo mo expire ang ilang lisensya. Himuan sa taga-training ang kada batch sa klase o chat group sa Messenger o didto ipahibalo ang tanang updates. Alang usab sa mga guards nga adunay mga igsuon, mga kaparintihan o
mga kahigalaan nga gustong mo training sa pre-licensing training course, palihog sa pag-submit niini mga mosunod nga mga requirements. Number 1, PNP social form for new license makuha ra diri sa training center. Number 2, birth certificate makuha diha sa mga opisina sa Philippine Statistics Authority o PSA nga naa sa ground floor sa Gaisano Capital sa Colon. Number 3, high school o college diploma gikan sa ilang eskwelahan. Number 4, Form 137 or transcript of records nga makuha gihapon sa ilang mga eskwelahan. Number 5, National Police Clearance nga makuha sa bisag asa nga police station o mag-online daan sa www.pnpclearance.ph. Number 6, drug test result. Pwede ra maski asa ka drug testing center basta nga accredited sila sa Department of Health. Number 7, neuropsychiatric result. Ang form makuha ra diri sa training center kay kami ray maghatod ang inyong mga form ngadto sa BSB. Medical certificate makuha bisag asa nga clinic o doktor basta magka-state og fit to work. Number 9, brown and folder with letter tabbings makuha ra sa diri sa training center. Kami ra diri sa training center ang mudugang sa training certificate with GKA certificate, firing certificate, opening and closing report nga mabuhat inighuman sa klase. Kining tanan ni submit sa namo o kuyog dito sa RCSO para pag-process sa plastic license. Mausad kini ang tentative nga schedule sa atong mga klase sa tuig 2024. Posible pa ni mausab kay mo depende ang pagsugod sa klase kung makabot kita sa insakto nga numero sa mga estudyante nga ning submit o kumpleto nagtuan file sa RCSO 7. Ang pre-life fee 8,800 includes tuition, processing of license, firing, uniform, belt and paraphernalias and shoes. Ang in-service enhancement training course 6,700 includes processing of license and firing. Sa inyong mga dugang nga mga pangutana, palihog og tawag ani nga mga numero sa atong training center. Gikan namo nga staff diri sa training academy. Daghang kayong salamat ug maayong Pasko kanatong tanan. Ngayong adlaw mga Centurions, ang mga sumusunod mao ang mga reminders nga gikan sa admin. Kini ang mga importante nga mga requirements nga kinahanglan ninyong tanan nga i-comply kada tuig ug kanus-asad ang mga deadlines niini. Una, ang inyong individual nga health card certificate kuyog sa UR, kinahanglan ninyo kuhaon dito sa City Health Department. Para makuha ninyo ang health card certificate, kinahanglan mo magpa-physical o medical examination. Ang kaning inyong mabasa sa screen mao ang mga kinahanglan nga test nga i-appeal sa physical o medical exams. Pwede ra mo moadto sa maski asa nga private clinic nga inyong pilion. Sa mga naa diri na assign sa Cebu City, pwede mo moadto sa Health First Clinic nga naa sa ground floor sa I2 building sa IT Park. Palihog ipakita inyong Centurion ID para makaabil mo sa mga medical exams nga dili dayon mo bayad. Kausahon ra ni nila og billing sa atong opisina ug ang inyong total nga bayranan is salary deduction lang. Magkandak sad sila og mobile clinic van diri sa atong opisina karong Disyembre 27 hangtod sa Pitsa 29. Schedule sa atong special cash advance. Katong muanhi para magpa-medical sa mobile clinic ug mukuha sa special cash advance kay tagaan sa ilang CE sa cash diri sa opisina. Palihog og palista kay limitado lang ang pwede ma-schedule og para sa mapreparar daan inyong cash advance. Katong naay Ethika Health Card, pwede mo moadto sa maski asa nga high precision laboratory o sa Health First Clinic sa I2 building sa IT Park para sa inyong libre nga annual physical and medical exam. Kinahanglan ninyo dalon og ipakita dito inyong Ethika Card ug Centurion ID. Ang Health Card Certificate kinahanglan ninyo i-submit diri sa atong opisina sa Admin Department sa kay Mr. Efren Sasam, Mr. Janel Tangaro o kay Miss Kim Kanya. Ang deadline sa pag-submit kay sa January 31, 2024. Ikaduha, kinahanglan sad mo mukuha sa inyong Community Tax Certificate o sidula para sa tuig 2024. Ug dapat inyo na kining mahatag diri sa Admin Department dili pa ang January 31, 2024.
Ikatulo, kinahanglan sad nga ang inyong tagsa-tagsa katuwan files kay updated. Ang atong mga kliyente mangayo sa inyong mga latest nga clearances kada tuig. Apil kini sa ilahang ginabuhat nga yearly security audit. Kaning tanan nga mga dokumento nga inyong makita sa screen karon, kinahanglan nga inyo kaning masubmit sa dili pa ang March 1, 2024. Giawhag sad namo katong mga guards na kinahanglan mo renew sa ilahang license nga dapat magpa-schedule ug moapil sa enhancement ug refresher course sa atong training center 3 months before mo expire inyuhang license. Dugay ang pagproseso sa lisensya, mao nga kinahanglan mosayo sa pag-apil aron dili mo ma-off detail. Kinahanglan sad ninyo masubmit diri sa admin ang inyuhang bag-o ug updated nga license inig mahuman namo sa inyuhang retraining course. Katong mga Proby guards dapat inigabot sa 4th month mo process na sa pag-regular status. Coordinate mo diri sa admin para mahatagan mo sa requirements ug sa schedule para Proby seminar. Katong mga guards nga hangtod karon wala gihapon mo process sa ilang regular status sugod sa January 1, 2024 padalan mo og memo for investigation. Pwede mo ma-preventive suspension ug ma-penalize. Dili sad mo makabalik sa pag-duty if dili mo maka-process sa inyong pa-regular status. Katong mga dili mo submit sa mga dokumento nga gipangayo kay violation sa atong palisiya diri sa opisina isip insubordination ug mahimo kamong mamultahan og 5,000 ug i-report sa PNP Susya. Dapat dili gyud maglangay-langay o malimot sa pagkumpleto aning tanan nga mga dokumento ug sa pagsubmit diri sa atong admin department. Ang mga guards nga apil sa Etika Health Insurance unya moawol nga moabot sa sobra sa 3 ka buwan among putlon ang pag-remit sa health insurance ug mawala na ang inyong coverage. Ang atong pagbayad sa etika kay kada quarter ug ang opisina ang una mobayad sa tanang premiums. Usani kadako nga problema sa finance nga ang premiums dili madidak kay dili na mobalik pero padayon ang coverage. So katong mo file o mo leave unya mo sobra sa 3 ka buwan, pahibaw mo sa kay Mr. Efren Sasam sa admin kung buot pa mo padayon aron dili maputol inyong health insurance coverage. Kining tanan nga mga requirements iposad sa atong FB group chats aron makita og mahinumduman ninyong tanan. Giawhag sad ang tanan nga mga detachment supervisors, head guards ug mga SICs sa pagtabang sa pagpahibalo sa tanan nilang mga kauban sa pwesto kabahin aning tanang importante nga reminders. Gikan namo diri sa admin department. Daghang salamat ug maayong Pasko sa tanan. Maayong adlaw mga centurions. Ang mga sumusunod, ang mga pahibalo ug reminders gikan sa Operations Department. Sama ra kini sa mga ning-aging tuig, pero amo ning balikon og hisgot nga mga reminders kay importante kaayo ni nga dapat mahinumduman nato isip mga frontliners sa atong trabaho. Gikan sa audit ug feedback sa atong mga kliyente sa mga ning-aging mga buwan, ang mga problema sa mga guards in duty maura gihapon. Ang sleeping on duty, ang unauthorized nga paggamit sa cellphones, ang dili sakto pagsulob sa uniform ug ang pirmi malit sa duty, ang pag-awol sa pwesto ug dili pag-report sa mga incidents nga mahitabo sa pwesto. Among i-highlight ang unauthorized nga paggamit sa cellphones. Nahibawot nga ang atong cellphones gamit kaayo para sa communication o coordination pero dili maayo kung ang gamit nato sa cellphone wala nay apil sa atong trabaho. Sama sa magduwa og games, magsigi og Facebook o mag-video call sa mga kaila. Ang inyong atensyon naara pirmi sa inyong cellphone or gadget. Dili ninyo mabuhat ang inyong mga tagsa-tagsa nga trabaho o responsibilidad sa inyong pwesto. Offense ang magamit og cellphone while gag-duty. Ang resulta, pailisan mo sa client, masuspinso sa trabaho, or if naay nahitabo sa pwesto nga wala kawat tungod kay wala mo gabantay, ug tarong kay sige og cellphone, makabayad pa mo. Busa, dili cellphone ang dapat gunitan pirme kundi ballpen para isuwat sa logbook ang inyong mga report kay alerto mo pirme sa trabaho. Ang sleeping on post while on duty
o ang sige og kalit sa pag-report sa trabaho dako sad og epekto sa performance dili lang sa inyo kundi sa inyong kauban ug sa atong ahensya. Kita ra ang bantayan sa atong kliyente ug labi na sa mga tawo nga naay mga laing tumong. Mao nga dapat alerto ta pirmi sa atong trabaho. Kini usa ka video nga nag-viral bag-o lang sa pagpanulis nga nahitabo sa usa ka pawn shop. Dili kita ganahan nga simbako usa sa atong mga kliyente ang maigo. Maningkamot nga kanunay alerto sa atong pwesto ug sa atong trabaho. Mao kini ang mga pwede natong buhaton sa pagtabang nga epektibo sa atong pag-duty. Dapat mopahuway ug mukaon kamo og sakto kay atong lawas ra gyud atong puhunan sa atong trabaho. Ayaw kalimot nga mag-regular og rubing sa pwesto. Labi na to ang mga naa sa night shift aron dili makatulgon. Kinahanglan sad mo magtultol sa atong cooling hours diri sa opisina para iwas sa duka. Importante sad nga sundon ninyo ang mga security protocols ug instruction sa inyong pwesto ug kung naay mga pangutana ipahibaw sa inyong head guard o security officer sa inyong pwesto ug sa atong mga operation officers. Kaning makita ninyo sa screen kay ang mga importante nga police hotline numbers para sa Cebu City, Mandawi City, og sa Lapu-Lapu City. Palihog ninyo og screenshot ug i-save para sa inyong copy. Kung aduna kamoy mga pangutana kabahin sa inyong trabaho, sa sweldo o sa inyong mga dokumento, palihog tawag diri sa opisina o bisita diri aron matagaan og sakto nga tubag imong pangutana. Ayaw mo pagpataka og post sa social media sama sa FB page sa inyong mga reklamo o problema kay dili kana sakto nga lugar. Gikan namong tanan mga officers and staff diri sa Operations Department. Daghang salamat ug Merry Christmas sa tanan. Centurions, mayong adlaw sa tanan. Kini ang mga pahinumdum gikan sa Finance Department. Una, ang inyong madawat nga 13th month pay unya kay apil ang payroll period gikan sa January 1 hangtod sa November 15, 2023. Ang inyong 13th month para sa November 16 to 30 ug sa tibok buwan sa Disyembre kay iapil ug hatag sa inyong sweldo so wala mo'y deduction para sa 13th month nga makita sa inyong payslip sa kaning mga payroll period nga mabasa ninyo sa screen karon. Ikaduha, sa buwan sa December ug January mauni ang schedule sa atong cash advance ug sweldo nga makita ninyo sa screen. Naa gihapon kamoy ma-avail nga special cash advance sa December 27 ug hangtod sa 2,000 pesos kay ang sweldo inigbalik sa January ma-release na sa January 8, 2024. Ang Health First Clinic naay buhaton nga mobile clinic van diri sa atong opisina sa December 27 hangtod sa December 29. Kung ganahan mo nga diri mo avail sa inyong medical check-up, dili mo kinanglan mo bayad kay i-salary deduction na ni, labi na sa katong mga walay etika health insurance. Ihatag sad og cash ang 2,000 na cash advance sa mga guards nga magpalista para sa mobile clinic van kung ning sign para mukuha og cash advance. Palihog palista sa dili pa mukuha sa inyong 13th month
kay 100 ra ka tawo ilang dawaton kada adlaw para sa mobile van gikan sa December 27 hangtod sa December 29. Ikatulo, padayon ng BIR sa pag-require nato nga mo-submit sa inyong mga pinirmado nga BIR 2316 forms. Sukod sa Pebrero 1, 2024, pwede na kamumuanhi sa atong opisina para mupirma sa inyong 2316 form. Ang tanang forms naara sa front gate guard ibutang. Ang deadline sa pagpirma kay sa February 20, 2024. Ayaw kalimot sa pagpirma kay mumulta ang taga-BIR og 1,000 sa mga forms nga walay pirma. Ididak ni sa sweldo sa katong mga guards nga wala mo pirma. Karong tuiga, mga 120 ka guards ang namultahan og 1,000 kay wala mo pirma. Hinaot nga sa sunod tuig wala nay mga guards nga mumultahan kay wala sila mo pirma sa ilang 2316 forms. Ikalima, kini ang mga importante nga mga kausaban bahin sa pag-file og loan or sa pag-reloan sa inyong SSS or Pag-ibig. Katong ganahan mo file og loan or mo reloan sa Pag-ibig, kinahanglan mo anhi diri sa atong opisina para sa pagproseso sa application sa mga adlaw lamang sa 12 hangtod sa ika-15 kada buwan. Palihog adto kay Mrs. Rene Peñol or kay Miss Alera Alvarado kay sila ang mudawat sa mga applications. Sila sad ang mutubag sa tanan ninyong mga pangutana kabahin sa inyong application. Dili na sila mo entertain or mudawat og application sa gawas ani nga mga petsa. Dili na sad mo issue og refund ang office kung ang inyong bag-o nga loan application ma-approve na. Kaning ihatag unta nga refund kay mauna ang advance payment sa inyong bag-ong loan matod sa taga Pag-ibig. Para sa SSS, katong mo apply og new loan or mo reloan, kinahanglan mo anhi para mo process inig 26th hangtod sa 30th sa kada buwan lang. Maura ni ang mga petsa nga pwede i-certify inyong mga loan applications nila ni Mrs. Peñol o ni Miss Alera. Ang refunds nga i-issue na lang sa office kay ang para sa mga dili mo reloan halfway ug naa pay balance inig due sa final payment. Katong mga guards nga dili madadakan sa ilang loan payment sa first half sa salary tungod kay walay duty or nasayop ug wala ma-posting ang loan amount, automatic na i-deduct ang loan amount sa sunod payroll sa ika-16th to the 30th. Para ni nga dili mo matagaan og additional penalty charges sa SSS tungod kay wala mo'y remittance sa bayad sa inyong loan. Base sa atong Centurion Office Policy, ang mga guards nga probi ang status kay dili una pwede maka-apply og loan either sa Pag-ibig o sa SSS. Human sa 3 ka tuig nga wala kitay pagtapok, karong December 16, Sabado, ipahigayon na usab ang atong Centurion Christmas Party diha sa Sips Gym sa Talamban. Magsugod kita og misa inig alas 5 sa hapon. Among giawhag o giimbita ang tanan, labi na sa katong mga walay duty sa pagtambong sa atong Christmas party. Dala inyong mga pamilya. Naay daghang games ug mga sorpresa para sa tanan. Naalang tay gamay nga bayad sa mga mutambong and kini i-salary deduction ra gihapon. Ayaw mo kalimot sa pagpalista para sa atong Christmas party karong December 16. Naatay ipahigayon nga Centurion Idol contest sa atong Christmas party. Pwede pong appeal ang maski kinsa nga male o female nga guard. So katong mga naay talento sa pagkanta, palista na kamo dito kay Mr. Tangaro kay mo limit lang ta og 8 ka contestants. Appeal na. Gikan sa mga madasigon ug kugihan nga sakop sa Finance Department, sa billing, sa accounting, ug sa atong EDP ug mga agency collectors. Daghang salamat, Merry Christmas ug malipayong bag-ong tuig sa tanan.